Ang butag o ang bungol nga magkumpare. Ang butag o ang bungol nga magkumpare. Ang buta o ang bungol. Nay mga amigo, buta og bungol. Kani silang duha, grabe kit ka. Good vibes sa ilang kinabuhi. Bisan pa man og na sila mga kapansanan, sa ilang panagkuyog, vibes jud kay sila. Puro pasiaw, wala sila mga daghan nga mga kuskus balungos na. Adlaw niya na nagkuyog ang buta ug ang bungol nga managkumpare. Samtang naglakaw ang duha, nagstoryahanay sila. Mingon ang bungol nga, "Pre, manguha tag prutas, pre, aning kadalanan, pre." Agaray, kabanhod sa kunti. Bitaw, padayon ako, antuson lang yan ako ni. Bitaw kahoy. Ano ka, ay, banhuda bitaw sa tele. Sige. Ate Wason, balikon ako ha. Night buto. Wala ginatarong. Balik ko na kong, nay butaw bungol. Unya, amigo kay na silang duha. Good vibes kit sila sa kinabuhi. Bisan na silang duha, na sila kapansanan. So, good vibes kit kay sila. Malipayon kay sila sa ilang pagpuyo. Unya, kay amigo man sila sa sis nagkuyog. Sa kadlaw niya na nagkuyog sila. Naglakaw sila sa kadalanan. Samtang naglakaw sila, nagsurihanay sila nga. Nakaingon nagkalit ang kuan, bungol. Kahit ingon nga kanang, pre, magkumpare mo sila sa pre lang taganay. Ingon nga, "Pre, may pay kuan, pre, mga tagprutas ani kadalanan, pre. Nindot kay na sa tong lawas, pre." "Ah, kutarong, pre, tinuod ka, pre?" "Oh, nindot kay na sa tong lawas, pre, uy, kay kanang kuan gina daghang gina siya kanang kuan tamin, dan tamin, tamin." Kita isa nga, daghang gina tamin, pre, mga tagprutas kay kanang abi nimo, pre, kung dili pa ka kung hingaon pa ka prutas, pre, na dili kong buta, pre. Sa putarong lagi, pre, pero ingon pa buta nga kanang bitaw, pre, sa kay kung hingaon pa ko, pre, dili ko kung gurong hingaon pa ko, pre, dili ko mabuta, pre, pero dili pa ulahi ang tanan, pre. Oh, sige, pre, yan ang bungol ah. Samtang naglakaw sila, labay ang pila ka oras tungkol sa unahan. Ay, bali oras, minuto rin eh, ba't mo? Ikaw sa unahan, labay ang pila ka minuto, ning labay ang pila ka minuto. Sige, tawa, eh. Itari, labay ang pila ka minuto. Samtang nalakaw sila, kakita ang biyabas, ang biyabasan, ang kuan, ang bungol. Ang, "Pre, pre, pre," gina yung butang nga, "Pre, pre, pre, na may kun kabiyabasan, pre, oh, na biyabas, oh, ano, pero, iya siya, pre, nga kanang, kan pre, kanang paghulat dire, pre, ha, kay kanang din ka kita, pre, kanang, pero tanan, ganoy, ganoy, di ka sunahan niya, kanang sala lang, kay mukat-kat ko, niya, mga, ako ko biyabas, ikaw, tiksalo. Na ang butang nga, "Sige, pre, sige, pre, ako tiksalo." Ini sa kanang kan, sa kanang bungol. So, samtang, ikaw sa bungol, kay kanang, napadakan kay hinog, patingin kaon. So, samtang siya minaro, kay siya, samtang siyang kaon. Iyang giinan niya sa bangkatong kanang butang nga, "Pre, pre, sa ulo sa mong kamot, kay istahan ti ka og kuan, kanang biyabas." So, salud tas buta. "Sige, sige, pre, salud ako, pre." Buta, "Sige na, sige, isa siya, pre. Sige na, pre, oy. Tama, pre. Sige lang ka tagakan, pre. Sige na, pre. Basta sige, pre. Basta sige na, piti ko lang, pre." Salbahis niya yung bungulay siya nga, ah, dagakan na ko, pre. Kadugay na to na kunahuna ang kuan, kunahuna ang buta ba nga. Katudan ako, ani murag ka ng hinuangan, mas ko kanip, sakon. Sakado yun. Sakado yun sa butap. Hiram-hiram siya dito siya. "Hala, pre! Nailingkit, pre! Siya, pre, pre! Nailingkit, pre! Siya, agaray! Kakasakita! Ayaw, pre! Kay itlos mo ko!" Ay, siya, "Sige ta, pre! Ay, ay, pre, lingkit pa. Lingkit sa kagaral, itlog na ko na. Adili, pre! Mo pre, pre! Kay imuhon man, imuhon. Ako, imuhon man, ako ano, pre, sus, kapingit in town ang kanang bungol nga nagkakang kanang kuan dito ka kanang biyabas sa babaw kay sobra man ni." Ko. Ate, gusto ko ah. Pero, nangahulog sa duha ka. Pagbira lang. Pagbira. So, pagpapasuko sa kanang buhol, ah. Pagbira, ang labyo ga. Pag labyo, hulog sa duha. Paano lagi lang po? Gingon ko kung ay binombre kay kanang itlog na ko na eh. Abo, ang kabra, sabagay ko na. Ah, sugat, isang bagay, hunat yung kinakusgan ng ko. Hunat yung kinakusgan ng butap. Pag sumbagay lang, sus, sumbagay lang, dalaga na nangahulog sa duha, pero sinambagay lang. Pagka, kung dalaga mayong bungol, dalaga sumayong sa nga, sa patibo kay sugad, ako kinuno ang butagon. Hunat yung pak, pak, pak. Pero tayo dalag sparring sa tilen. Naku, ato ko, puho, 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 kita ko kung limang ko. Basta to kay. Nahulat to. Kung isugin butot, lagot po ko siya kay, ikaw po biya na mo to, biya ba, sige ka, kan palot kay, ingon nga, salud niya, kung dito, tagasan nga, kung dito, kinan na niya, na. Moto, lagot isap, singap, kata ka pa rin nga, ikaw ka ron, basta lagi, ikaw ka lagi, di lagi ka, Usman, pangas ahay rin lagi, buak kinitlog mo. Nasa kabalo nga, kana sa atbang ang bungol, pati nang pangangisi dito, siya nga, ang bungol nga, wala ka nang tuod sa kalabaw. Karan, ganun ron, pala siya. Kita kong itlog, pero natamping pa to. Wala man kibalo ang kuan. Wala man kibalo ang butang nga. Anadite ka lang kalabaw rin ganun hi. Pangis kalabaw piktan ba tayo ang ikog sa saan dako ikaw gani kasa-kasa duwa ka rin pre. Una siguro gusto. Payo ba? Igo no. Igo ni suntok sa labot sa kalabaw. Isa daan pa ko. Way witik, way witik. Isa ikaw gani duwa ta siguro pre. Uspan pa niya sus sige igo labot sa kalabaw. Suntok ko na, abad na yung bungol to. Pag yan yung witik. Sus, kuan yung suntok ko. Igo, sa yung pupat sa kuan, sa kanang kus kalabaw. Pirting lusak-lusak na eh. Ano pa'y pinaana ang butangap? Pre, kung pila ka tayo amigo, pre, di ginakon dahil lusak, pre. Isa nga, di pa tayo amigo, pre, di pa tayo kumpare, di pa kumloy ni mo, na. Di mo, ah, pero, basta nga, basa-basa. Ang bungol pati utong-utong katawa sa kay balo nga gilusak-lusak siya nga kumpare nga diintan ko kita ang lubot sa kalabaw na shot eh ganoon. Agi klaro. Kumpiyansa magsuntok-suntok na nga diha. Pagkahimuota bitaw guys no. Mura na akong ikadalit karon guys. Mura na ikadalit karon no. Sorry na po, ako daghan king basahonon ba. Kani ra sa akong ginagibasa. Kay kanang kwan, na po kay tiwaso nun, pangalayan. Ayok guys, nga nalingaw mo. Wala din na muli nun din. Actually, so. Gani nga biko, karon na naman po. So guys, good vibes na to guys ha nga kanang kuan. Kaya di ba, oy, short kaya itong kinabuhi para magmagulanon ta. So, syempre, sa tele, magsamak-samak ninyo kung man. Thank you guys. Ako sa Muslim, ng ginawa. Wait, wait. Paso mo, kunyan siya maglusak-lusak ka Ay, klaro eh, asba ng tingog eh. Hi! Nabalik na. Bitaw. Mora to guys, pagkakaron. Sunod na pod nga kuan na tilayin pa siyaw. So, kuan na, magbasa na siya sa iyang mga shoutout. Love you all guys. Miss you all. Good morning, good morning, good morning. Shout out kay Rexel Orbita sa tulang Argel Cebu ug sa iyahang palangga nga si Dudong Migi ug sa iyahang husband nga si Ericoy Orbita. Hi kay Kuya Archie Onan Mercado ug kay Saisa May MA. Good morning kay Ate Faye Yorpo, kay Inday Roxanne Manayan. Hi kay Ate Christine Gomez ug sa iyahang mga palangga sa kinabuhi. Thank you kayo, te, sa padayong pag-support gid nako sa pag-share sa akong mga video. Ug uban pa dili ta mo ma-mention tanan, ha. So kani ang akong makuan lang ang mabasa. Sorry kayo sa dili nako ma-mention tanan. Hi kay Ate Josephine Tanduyan ug kay Ate Cora Alister Tihano. Hi kay Stephanie Jivi ug sa iyang family, sa iyahang mga mahal nga anak ug sa iyang lula ug lulo Martin sa Mangga. Hello kay Ate Jenny Canonio Magallanes. Hi kay Ate Myrna Campaner Malaso Bagan. Hi kay Angeline Magallanes. Ako ang buutan kayo nga pagumangkon. Hello kay John Ray Montijo Orbita. Hello kay Dondon Mendoza. Hi kay Shinan Panerio. Hello kay Ate Roses Pandan sa Tagaytay. Hi niya diha sa iyahang husband nga si Kuya Archie ug sa iyang mga palangga sa kinabuhi ug sa iyang mama ug papa dinha sa Tagaytay sa Tulang Argao. Hello kay Ate Charisma Maglasang Yorpo. Hi sa mga taga-tulang dinha gikan ako. Hello kay Ate Lilibet Cotillar. Og kay Hernandez Serinan. Hi kay Ate Jodeline Embodo Lang Gomez. Hello kay Giselle Aranas, Runa Montijo, Ate Lulinda sa Ate Bidang, Lolinda Langgita Albarracin. Hello kay, again, Ate Victoria Poligratis. Ug happy birthday, birthday niya karon or kung na-late man ko, belated happy birthday. Happy birthday or belated happy birthday kay Ate Bibi Poligratis. Amping kanunay, te. Thank you kaayo nimo, te. Hi kay Ate Ana Torres ug sa iyang mga palangga ug sa iyahang mga ka-group diya sa Bungao. Hello kay Ate Lorna Claros Pires. Hi, Ate Lawrence. Hi kay Stoner Jamal Jean Langgita. Ug hi kay Leia Jugar Estrada, Remotigue Jilly, agaw nako, Teresita Damos, again, kay Ate Teresita Damos sa Taluot, Argao. Hi kay Kuya Lenmore Alga, first cousin ako, sig sa tanan mga cousin ako, hi kay nila Tia Palabya sa Negros, ug sa Salagmaya, mga iyaan ug uyuan ako, mga igagaw nako dira. Dihang dapita. Hello again kay Ate Nineth Datulaita. Hi kay Winok Samyon Mansuito. Hello, hello kay Wilfred Relatado. Hi kay Ate Sheila Yorpo, kay Louie, hi kay Louie Vincent Poligrati, shout out ug sa iyahang asawa nga si Marichin Everola. Hello kay Inday Jean Berando, Berigoli ug sa iyang family. Hi kay Manilyn M. Cotiliar. Hello kay Ross, kay kinsa pa? Hi kay Magallanes Brian. Hello kay Ma'am Lawan Alberca. Hi kay Chris Remotigi. Hi kay Ate Demetria Estrada. Shout out, shout out. Nila Arcil Embudo, Josepina Jayawan. Hello, ninyong tanan. Ruho, akong agaw, si Kuya Ruho Estrada, nila Kuya Lenmar Alga, Kuya Frank Estrada, sa ko ang agaw sa Madanlog, sila Ate Lini, sila Inday Kathleen. Hello? Hi kay Jmarbil Zamora, Donski Taliedo, Noel Dawag, Rosan Umboy, James Cloney. Hi kay Chan Pisalbon din ha. Hi kay Ate Jenny, Remeline Batikan, Mark Anthony Sarte, Stephanie GV, kinsa pa, si Ate Ganggang, Ate Siren Lee, si Pantilan Marjuna King, Ate Janeth Fuentes Datuin. Hi kay Jerome Estrada. Hello sa akong manang sa Lanao del Norte, si Manang Norma, ug si Inday Marville, yung husband. Hi kay Kuya Richard Karenyusa, kay Ate Geraldine Yerpo, Inday Leslie Famor, kay Verma Camelio, Jessa Monia. Hi! Hi guys! Gonzales Paragon. Ruhud Estrada, Cherish Umali, Kreskin, Ate Kreskin Gomez, Patukama, hi kay Ate Feli Liagones again, Jen, Kuya Jerome, Ate Ninen, nila Day Joy, Dungjan, sa akong mga agaw sa Mampilier, sa Lingigon, ug sa Magallanes family. Hi! Naipa shoutout si Jerome Estrada. Good morning, Gal. Please kog shoutout sa Estrada family ug kay Cedric. Love you. Ug kay Samantha and Jane Estrada. Happy family. Thank you, Gal. Hi kay Ate Marites Ligan. Albiso. Hi kay Dong Janre Orbita Montijo. Hi, kinsa pa? Hi kay Path Ramel Sordillian. Nalingaw kay siya sa akong mga pasiaw. Hi kay Apolinario Casipong Estrada. Hello kay Inday Maria Angeli. Pa-shoutout ti kay Dinah Luna Aliman og Lara May Sabando. Hi kay Ate Judeline Embodo, Carl Castro, kay Alfred Ordiniza, Franz Liego. Hi sa akong sis sa New Zealand ug sa akong mga pamangkin diha. Hi kay Ramel Delia, kay Kuya Puli Sulis, Donski Taliedo, kay Agaw Asterlito Orbita. Hi, hi, hi kay Carlindale Barakil Lindio. Hi kay Dudong Iskoy, kay Jordan, kay Michelle Danduyan. Hi, pag-greet, pa-shoutout si Lay Michelle Danduyan sa iyang mama ug papa ug sa iyang mga palangga ang ana, mga anak. Rowena May Aranita. Hi. Hi kay Inday Giselle Ihalon. Hi, hi, hi. Daghan kay mo, guys. Hi, hi, hi. Thank you sa mga supporters nako, sa mga likers. Daghang salamat sa mga padayong nag-share. Thank you, guys. Daghana, daghan daghan, guys. Murag kuan, mahutdan kog laway. Thank you kayo. Thank you. Dili ta mo maisa-isa, guys. Thank you. Thank you kayo. But naa jud mo diri oh, nakalista mo yung mga buutan kina akong mga supporters. Thank you, thank you, thank you. Dinhi lang sa kutob, guys. I hope nga nalingaw mo sa gamayng pasiaw ni Ate Len karong adlaw. God bless you, guys. Bye-bye. Amping amping. Dili gyud kumpiyansa ha kay labi na sa panahon karon. Eh, hi day ko before, hi din ako akong mamagpapa sa tulang Argao, akong sister, Inday Jenna, Inday Angel, sila Mano Michael, Dudong Jeff, Dong Marvin, Kuya Joel at Arcelita, sila ni Inday Angeline, tanan-tanan. Gusto ng mga silingan ako sa tulang Argao. Hi! Dili na lang kutob, guys. Thank you. Bye-bye. God bless.